Lima ang patay kuna sa tulo niini menor de edad ug ang duha magtiayon human malakip kasunog sa dakong sunog nga miulbo sa Osmeña Street sa Cagayan de Oro City. Mga kabanay sa biktima ang emosyonal sa nahitabo. Ani ang report. Halos dili makatuo ang 25 anyos nga si Clyde Sas Kagampang diyang iyang nakita ang usa sa iyang mga anak nga nakalingkawas sa nahitabong sunog sa Barangay 34 Osmeña Street, Cagayan de Oro City. Apan misamot ang iyang paghilak diyang iyang nahibaw-an nga ang laing duha niya ka mga anak ang patay human nga malakip kasunog sa ilang panimalay. Wala kuno siya diyang nahitabo ang insidente. Sanglit anaa siya sa Makapaya sa Barangay Kamamanan. Hinungdan nga hilabihan gayod ang iyang pagbasol. Salo ako ninyo, yung ano nila ko pag ito gabi eh. So, ito nga may tabo ni sa inyo ha. Mukabalo pa lang ko, pwede pa lang magbunga ng tanan kung baton. Pero wala ko'y mahimo. Gani ang lola sab sa mga minor de edad nga si Jemmafer dili matago ang gibati sa mga panghitabo. Matud pa nga kalit gayod kuno ang pagkalat sa sunog. Busa ang iyang mga apo nga anaa sa duol niya ang ilang naluwas. Lakip sa namatay ang usa sa iyang mga anak. Pares niini og tulo ka apo nga pulos na nga tulog kuno diyang nahitabo ang sunog. Musaka unta ko sa taas kay base na nga akong mga pamilya wala na kanaog. Di naman ko makasulod kay gabi naman ang kalayo. Binaog na lang ko. Ang mga bata nga niya sa silong muray na rescue. Ang usa sa mga residente sa lugar, dako ang pagpasalamat sanglit wala nalakip ang ilang balay sa sunog. Bisan tupad ra niini ang naugdaw nga balay. Okay ra. Init lang. Sagol po nervyos. Sumala sa BFP nga 5 ang kumpirmadong patay. Kung asa giila silang sina Chariz Viel Kagampang, 25 anyos, Melvin Subiniente, 26 anyos, Sharade Ven Subiniente, 9 anyos, Shider Jed Kagampang, 10 anyos, og Sims Werid Balana, 2 anyos. Silang tanan nakita sa kaduwang andana sa nasunog nga panimalay. Sa inisal nga impormasyon, moabot sa 50,000 pesos ang damyo sa sunog. Sanglit usa ka balay ra ang naugdaw, ginasubay pa ang hinungdan sa sunog. Maulagi no ang usa ka location sa ning maong gambalay nga nasunog nasa sudlunon nga bahin, pero despite nga sudlunon nga bahin dikit-dikit nalimit gid siya kay paspas man lugar ang tawag, so paspas pud ang responde. Only lang na siguro naglisod ang kiniintawong mga fatalities nga ato nakita sa taas kay naa magid siya sa second floor. Giproseso sab gilayon sa mga personahe sa scene of the crime operatives Consoko ang mga patayng lawas sa mga biktima para sa saktong disposisyon niini. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.